So, i-try natin sa likod. Ayan. Oh, butaw! May ano? O sige, marunong si Trunks ba? Si Trunks, uy. Goku ba, Goku? Goku niya, sa Dragon Ball ba? Yo, what's up sa inyo mga silingan? Ang atong buhaton day karon kay maghimo tag ring light, DIY, do it yourself. DIY, do it yourself. Sama gani. Ang atong gamiton kay magpalit tag Christmas light. Tag 175 lang. 125. Oh, ay bung kagano malambot. Tapos alambre na bilog. Alambre na bilog tapos ang gamiton mo na to, gunting. Pamputol sa iyong relasyon. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Oh, scotch tape. Unsa? Scotch tape. Unsa ulit? Scotch tape. Oh. Tapos, siya lang. So, sugdan na to. Kung saan pag-himo green light. Green light. Sugdan na to. Ato siyang patiyok-tiyokon. Huwag ikaw, ipatiyok-tiyok si mong uyab. May daminaw. Agay. Uy, kayo. How do I get to my own? Malimiri. Uy! How do I get to my own? How do I get to alone? Mana! Ganito ang tamang pag-scotch tape. Scotch tape. Ulita. Ganito ang tamang pag-scotch tape. Try na to, isa. Charot. Kiwi lagi. Wala lagi. Ay! Run out! Charot. Wala lagi bilog sa akong mata. Good ako magmata. Yan na. Tapos na po itong ginawa natin. Sa Bisaya, manatong gibuhat. Yee! So, i-try natin sa likod. Ayan. Oh, butaw! May ano? May bilog sa mata. So, pwede na no? Pwede itong make-up tutorial. Beauty guru. Beauty guru. Oh, nidako. Magsamot mata. Yee! So, yun po ano? Sa halagang 175 pesos, may ring light na tayo. Woo! Tapos ba? Na montage. Titrit. Ay, mabungi. Takdan mo ko, dagan mo ko. Yawa. Charot! So, ito po ang kanyang kalalabasan. Ganito pag malapit. Ay, pag lampas no. Lapit, tapos. Atras, tapos lapit. Ay, sa! Tama lang. Tayo. Tama. Doon. Ah. So, dapat tama lang para sakto lang yung bilog no sa mata. Murag kong mata ba? Yeah! Doon, murag white chicken pox. Uy, hindi ka nag-mo. Murag white chicken pox. Pelre. Ang sa kanon no. Tulda ko ba? Ikaw sa musukan nyo. Ha? Di mo tutlan si mo. Di mo tutad sa'yo mo. Dol, dari. Record na? Dol ba, dol? Ate ko na opti ko. Dol ba, ipaklaro ang mata. Mata eh. Hindi mo maklaro yung bilog yan. Lagi bilog sa'yo mo hayo. Alam nga, mga dago mong mata. Ang kamaklaro mo. Wala lagi. Na. Ay, kailangan pala dul it na eh. Dari dapat ito nga, oh. Yuck.
Yung mga dako, itong arin. Ko, di mata. Yung mga ano, apoy ko, tro. I lay my love on you. It's all I wanna do. Kasi, Mata na bakit? mga chicken soup. Apil ba? Closer ba? Yan, sir. Closer. Closer! Basikay, basikay. Marang si Trunks ba? Si Trunks, uy. Goku ba, Goku? Kaya sa green. Goku din, sa Dragon Ball ba? Ah, yeah. Ring light! Manol! So, yun po ang mga silingan, no? Tapos na ang ating DIY. Made by... Ring light. Wala. Made by us. Made by Lubot. So, Happy birthday! my birthday, so kagawad, client pa mo. So, maraming salamat. Lingaw-lingaw kinabuhi. And, happy Halloween. Woo! Takpan mo na, babe. In No. 3, 2, 1! Woo! Keng, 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 keng.